$60 million nga ransom nga gipangayo sa Abu Sayyaf bandits alang sa kagawasan sa duha ka Canadian ug usa ka Norwegian nationals nga gikidnap didto sa Samal Island niadtong Setyembre. Usa ka video ang gipakatag online sa US-based site intelligence grupo nga nagmonitor sa mga jihadi websites. Nagpakita sa mga biktima nga nanawagan sa gobyerno nga hunungon na ang military operations. Mato ni Brigadier General Alan Arojado nga padayon ang military operation batok sa mga bandido ug ang pag-secure sa mga biktima apan walay ransom. Ang mga biktima gidagit didto sa Samal Island sa mga armadong kalalakihan niadtong Setyembre 21. Ang Abu Sayyaf blacklisted sa United States ug sa Pilipinas isip usa ka teroristang grupo.